Hoy, shout out ni mo bayan na ka. Saan sa man sa day kikay? Saan sa na imong isulti sa kuha, ha? Paminaw para na sa imuha. Sure ka nga para gina sa kuha? Saan day na? Nganong para mo gina sa kuha? Halain sa kayo para sa uban nga ako nang usa diri. Saan man na? Rikat kang dako. Ano na kaingon man ka nga burikat ko? Nga, wa pa mo ko katila og laki. Kung krampag, make sure nga limpyo ka. Limpyo man ko kay kada adlaw man ko gi-hygiene. Sige maglimpyo na akong matris. Ngano dahil sa may problema? Ikaw ang mas iladong GRO. Ay oo ay. Mas ilado gid ko sa imuha kay ako may pinakagwapa. Ako ang pinakagwapa nga JRO nga mas ilado ko. Dagang yung mga laki nagukod sa kuha. Siyempre naman. Siyempre oy, kini kong kutis god. Pangkuan ni pangkutis sa turista, mga gwapa. Namdan sa man ay problema nimo. Anong dili ko makahibaw ug makakita si mong binuhatan? Siyempre, makahibaw gid ka. Makakita gid ka kay kita mang ubana sa una. Kita man to sa una mga GRO dito sa Colon. Ako pa mga ilugan sa laki, mga ginang masuko ka nako, magsige kag kasuya nako kay ako pirmi ilugan sa mga laki. Nya ikaw, walay mo punit sa imuha, ako ra pirmi, mo nang dako ko kita kay sa imuha. Mo nang karon suya na kay kasakua kay ako ang pinakagwapa. Gwapa pa ko sa imuha. I remind you how many years na nagpuyo sa Digos. Hoy, I remind you, son, para mahibaw ka, wala ta kapuyo sa Digos, sa kulon ta sa una, sa may hungkira. Dito ta duha ka puyo, dito ta nagdako sa hungkira, no, sa kulon. Nagpataka-takar, magagyaw-yaw diha, oy. Di ba mo na inyong giawayan sa imuhang igsuon? Yes, of course. Nag-away din mi siya sa akong mga igsuon, no, kay ang akong mga igsuon nasuya sad sa ako ang kagwapa. Kay nalabuan daw na ako ang ilang kagwapa. Mo nang ilang kong gisuyaan. Pero ako kinatuoy nagkakuha nami. Nagka-uli nami, nagka-sinabtanan nami nadugay. Kaya akong mga igsuon nga bayot man sa uban ang mga laki. Pero dito mag-isbutaan na, oy. Pass is pass. Nabisag kinsang lalaki na imong gidala sa imuhang girintahan nga balay. Natural, basta GRO, bisag kinsa ginang lalaki ang dalhon sa balay. Pero kadadala na kog laki sa balay, doon mong na ako kay tagsa man ta manugon sa bayata nga magpadala sa gagimuha mo nga tagduha gina akong laki nga akong dalon para di sad ka magmahay ba na sa imuha. Naapa. Napadiay nga murag mo na mong gusto tagduha na mong laki akong dalon god. Napadaylain god nga isultin mo ko tinuod. Tagduha na kalaki akong dalon kay tagsa man ta. Ikaw mismo nag-ingon sa kuha. Sa pasag ko na akong gisulti si mo be? Na wala mo ko ka-remember nga na ako gisulti si mo ha? Unsa man kuno be? Nga nakig-meet up ka sa lalaki nga tag-iya og bar sa Digos. Dili man to tag-iya bar sa Digos. Oy mama, nasayop gid ka mama. Katong tag-iya sa bar nga imong gipasabot, mao to akong to forever. Idala ka og lodging. Correction mama. Mura dili man to lodging house ang gidalan sa kuha, diha man to sa Kulon. Dapit sa may metro kay Sano ba? Atong nay daplin bitaw kana mo agi kag makadlaw nga nay magbarog diyang babae nga mangguyo dayon sa imuha. Di ako gidala niya mama tag 50 kita ang oras mama. Pero daghan kay kuting oy da. Pati daghan ang kuting sa ilang lantay kay ang ilang lantay sa lug kawayan ra. Napailang siling pan perting hinayag hangin kay duha ra gyud ka buksabad mama. Di ba? Parte pa nimong lipaya to kay nalamian ka. Ay, ikaw kunoy handusag sinalbahis. Di ba ka malamian? Naku, ni mo mamaoy mo ra sa kagwa ka experience og kuan mamaoy ka na handusag sinalbahis. Lami ba yan ang handusag sinalbahis, no? Pero kinsa karo ang pick up girl? Siyempre, kitang duha mga pick up girl, pero ako lay permi ma-pick up tungod kay gwapa man ko, daghan may ganahan sa kuha. Ikaw tagsara man ka ma-pick up kay wala man sila kaangay si muha. Wala sila kanahay si mong itsura, no? Totoong duha ikaw ra man ang GRO. Correction, mama. Mas GRO pa kagnaong kaysa ako, oh, tanay mong itsura. GRO kay kagnaong kaysa ako. Ako nga, oh, formal kini akong naong, no? Kay ikaw ang naki-meet up. Natural, ako gi makig-meet up kay mo kong suguon sad, manugon bagig ka nga. Duha ka buklaki ang ipadala para tagsata. Oh, ulaw no. Anong maulaw man ko?
Nga mo man atong trabaho, mas makauwaw kung kuan kana mag-as if ka nga dili ka sa forever pero hindi ka gabi di ay pating kusuga mo lupad. Shit! Shit, Karen! Ikaw unungan, tay. Mas labaw na kang dili ti kaunungan, day. Todo na to. Sig nagtuo ka. Basig nagtuosad ka. Basig nagtuo ka nga unsay akong pagtuo. Gakunot lang agi nimo. Kunot bitaw. Unya, dili lami. Naa ang lami sa kunot. Naalagi ka sa diya sa Amerika. Sa kutay Amerika, nagpatuyang kagyaw-yaw, oy. Na ako diri sa Cebu, no? Na ako diri sa Hongkira, dapit sa Colon. Wala ko sa Amerika. Sa una sa Amerika ako nagbasi. Pero karon na ako sa Hongkira, sa Colon. Diri sa Cebu. Ayaw patakagyaw-yaw diha. Kasi pa akong tikar karon. Kalagot.